karong tuiga kami mga katawhan magabuto alang sa among lokal nga pagpiniliay. Maglikay o magsaligpay unta ang tanan sa mga hunahuna pulong ug buhat nga supak sa maayo o matarong nga pamatasan supak sa kasuguan sa Dios sa kamatuoran, kaangayan ug gugma ug kagawasan. Paini sila o Ginoo sa imong naghingapin nga grasya aron dili kami mahulog sa tentasyon sa paggamit og mga hunahuna pulong ug buhat nga makapadaot, makapasakit sa usag-usa o niining buluanong gasa sa demokrasya nga mao ang pagpiniliay. Magmakugihon o magkahiusa unta ang tanan sa pagbantay, pagsalmot o pagpahigayon sa limpyo, tinuod, sakto, makaluganon o malinawong pagpangampanya o piniliay. Kini amo nga gipangayo kanimo Ginoo Amahan pinaagi ni Jesucristo imong anak uban sa kayusahan sa Espiritu Santo o inubanan sa pangamuyo sa mga santos, labi na ang mahal nga Birhen Maria, inahan sa simbahan. Kining tanan amo nga gipasalamatan o gihangyo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.